Good morning mga idol. For today's video, welcome sa my vlog mga idol. So kinuwan rin mga idol na may karon sa Naga. Una sa Naga, baaw na rin eh. Ang tubig din mga idol, nagsugod nagkataas. Ambing ulan. Mga idol oh. Ang basakan. Pikas mga idol. Ang dalan katindang uga, hinahin niya yata itong dagan 30-40 na yun. Tindang uga pero mga motor single gin madlock. Arorot lang. Mga idol, ron nagdagat tol. Adol. Amping ng tanan mga tropang tawid, mga timberos ng Mindanao. Kaya nga itong dalan, pretendang uga. Ang ulan o undang. Ang sugon nagbaha ang masakan din eh. Itong bagang Christine, labing tubig din, di na makita ang mga balay diri halos kinalapawan. Karon nagsugod na pod tungod sa ulan nga way undang. Shout out sa tanan mga idol. O camping ta sa tong Paragan karong hinahinya ra kita. Tanawang dalan nagsinaw sa kadangog. 30-40 lang ang dagan. Safety first only. Kaya natay pamilya nga nagulat sa toa. Malagi na basta kanunay. Kabing tubig diri sa una mga idol sa Bagyong Christine. Anawa ang mga balay nasa ubos pero ang grasada nga habog nalapawan gyud siya. Awa kanal. Sa 30 karon sa January. Lord, tabang dangin ang taon ng ulan. God bless mga idol, may buntag, amping tang tanan.